Sa unang pagbasa, si propeta, isa tong propeta ha? Wasan mo naminaw, no? Klaro kayo. Kinsay nakahibaw, kinsa tong propetaha ang naas unang pagbasa. Ang nakatag-an malangit, si propeta Elias. Gidumta na ni siya sa hari sa Israel, gilutos niya, naghuwaw pa gito, way pagkaon, mibakta siya, porting inita, naluya niya, wa na say suportas mga tao, gipangita siya aron patyon, ngita siya kataguan. Mautong gikapoy naman kay siya, wa pagikaon, niingon na lang siya, patya na lang ko Ginoo. Di ba doon ay panahon kanang wa na kay pagkaon, awayon pagyud ka, daog-daogon pagyud, niya wa pa jud kay trabaho, unsa may imong isultis Ginoo? Parehasad ni Elias, patya na lang ko. Mao bitaw karon daghan kayong mga tao nga naghikog, malabibisan gani mga batan-on, kay ngano man nibati sila nga wa nay bili ang ilang kinabuhi. Patya na lang ko. Motong nidool ang anghel og gipakaon siya og gipainom atong tubig. Og hangtod na baskog siya nakabiyahe. Kinahanglanon kaayo ang pagkaon sa atong panaw. Pero matud pas mga doctors, labi nas mga dietitian, nutritionist, kinahanglang pilio nato ang pagkaon. Dili tanang pagkaon makaayo. Naasay pagkaon nga makadaot. Sige, lingay mong tupad. Inakanang imong gisigihag kaon, makaayo na. Hingna ko no, makaayo na nimo. Ito, kanang gisigihan nimo rog inom, makaayo na nimo. Sige. Og si Kristo mi offer ang pagkaon nga makahatag og kinabuhi nga dayon, kanang di na jud ka mamatay, kana mao'y pili ang klasihas pagkaon. Kay dunay pagkaon dinis kalibutan or hapit tanang pagkaon sa kalibutan makapatay dili makabuhi. Usa ra gyud ka pagkaon ang makahatag og kinabuhi nga way katapusan. Unsa man ang pagkauna? Matod pa ni Kristo, ako, ang akong unod, maoy makahatag og kinabuhing way katapusan. Kanang ubang pagkaon, pulos gina makamatay. So ay namurog kaon. Nya kanang inyong budget sa pagkaon, ipalit nag-slot. Unsa man? Okay o dili? Anak ko no be o anak? Ayaw na mugkaon ba? Gikan karon hangtod mo moabot sa langit. Nya ang inyong budget sa pamahaw paniudtog panihapon ipalit nag-slot. Hurot dayon ning atong mga slots. Jotay na ra ba lang ni nahibilin? Pila na lang ni atong slot? Ang atong SBF dag para sa atong kumbinto, ang atong halin 33,368 na, nya 26,632 pa ang available. O kani og di na mga oning mga nag-follow aning akong kuan, kani bisan sa ako lang nag-follow aning akong YouTube. O pila na roy akong followers sa YouTube, mga 199,000. Og di lang ni sila mangaon og mga usak semana nya ipalit. Ang buhi pa na pa kay mo follow nako humas usak semana no. Nya ipalit dayon og slot. Hurot ni oy. Nya sige lang yung kaog Ginoo. Kaong yung Ginoo. Ana. Di lagi ta mamatay. Ana. So mo na roy atong kuan 26,632 na lang, tag 500 pesos per slot. Nya ang ato sang Mother Mary's Healing and Deliverance para sa kapilinya, oy, jotay na lang kaayo.
508 na lang ka slots. Atong pagpakan bi ang namalit ani. Ato na ning hotdon ron. Hotdon tigini karong si Manaha ha. Din ani nato paabutag sunod Domingo. Si Aros ano 508 na lang kamo gani din hiron mo palit mo tag 1,000 man ni siya. So ang pila ra ni ka budget sa pagkaon kung mag-budget mo pagkaon 200. So ato pa kinahanglang di mo mukaon og 5 ka adlaw. Di 5 ka adlaw ay mukaon kutob Sabado. Sabado pa mo mukaon, nya kaon la mo Ginoo kada adlaw. Mabuhi lagi mo kay ingon mas Kristo ana. Saman tinuod ning akong gisulti o dili? Si Kristo 40 ka adlaw, 40 ka gabi wa mo kaon. Buhi kay ngadto matud pa niya ang tao dili mabuhi sa pan lamang kundili sa matag pulong sa Dios. So si Kristo ningon siya ako maong pan. Dili day pan nga kanang pan gyud nga makaon. Kung dili ang tinuod ay nga pan mao ang pulong sa Dios nga nahimong tao. Pulong sa Dios. Mabuhi ta sa pulong sa Dios. Tinuod gyud na. Distingin na ninyo karon. Nya ang pulong sa Dios nag-ingon. Unsa may pulong sa Dios? Pamalit mo slat. Nya, mutuman mo ana dili. May kadili ko pader, patay na ka. Ug unsa may hinungdan? Ay, ang atong ikaduhang pagbasa ay nag-ingon dire. Unsa to? Ayaw ninyo pasuka ang Espiritu Santo. Nya unsa may makasuko sa Espiritu Santo? Matod pa diri, biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot o kasuko. Ayaw na kamo pag siningkahay o pag insultuhay. Hikalimti ang bisan unsang kaligot-got. Hinunua, pagkaluy-anay kamo o pagbaton o malumong kasing-kasing alang sa usag-usa. Pag pinasayloay kamo. Kaning pagkaluy-anay, di mo maluoy sa atong kumbinto nga napay bayro nun. Maluoy mo, dili. Husga. Unya, wa may laing makasumpo ana, wa may makasulbad ana kung dili ang pagpalit og slot. Di ba? Tag 500 pesos ra na palitin ninyo og slot. Mga igsoon, ang tinuod gyud nga gipasabot ni Kristo nga ang pulong sa Dios atong sundon. Og ang pulong sa Dios nagtudlo nato unsaon pagpakigrelasyon sa usag-usa. Ang nakapadaghan ron sa kamatayon sa kalibutan, kinigyong hisgutan dinhi, kasuko, dili magpasayloay, kaligot-got, kana deng gubat karon nga way hunong, pulos man na kaligot-got, kasuko. Di ba? Purting daghanang nangamatay, daghan silag pagkaon pero wa nay kapuslanan. Naa gani sila'y mga balay, wa na'y kapuslanan, kay naggubat naman, gipamiyaan, nya nangamatay sila na igos bala. Gilingi ay mong tupad, ing nawa kay gikaligot-gutan ron, nawa kay gikalagutan. Nya may mong gani, inapatay yun kang. Patay oy. Kana deng stress, ingon sila stress. Mao kunoy culprit sa daghan kaayong mga dagkong sakit sa tong lawas, apil na ng cancer, bisag unsa na lang mga sakit tungod na sa stress. Unsa man gyud makapastress? Ang mga bugat nga pagbati, kana bang hurts nga imong gipangtaguan diha sa imong kasing-kasing, nga wa malimpyuhi. Ngano man kay di man mo pasaylo, nya ang pulong sa Ginoo nagingon man, pasayloag kapituan kapito. Di. Na siya. Muna, ang kamatayon nga gihisgutan sa Ginoo dinhi, dili ning kamatayon nato. Kay kung kini pang kamatayon nato mo'y
gihisgutan si Kristo dili unta mamatay sa cross, si San Pedro Calungsod dili unta mamatay, ang ato mga santos, mga batanon kaayo, sama nilang centeries of the child Jesus, dili unta na mga matay nga batanon pa. Ang kamatayon nga gihisgutan ni Kristo, mga igsuon, mao gyud ang impyerno. Og inyo nang basahon sa Revelation chapter 20, kanang linaw nga kalayo nga gitawag og impyerno nato, gitawag na siyag ikaduhang kamatayon, ug mao na ginay tinuod nga kamatayon. Nya unsaon nato paglikay sa tinuod nga kamatayon? Sunda ang pulong sa Ginoo. Supaka ang pulong sa Ginoo, mamatay dayon ka. Unsaon man pag-ila nga padong nas impyerno ang tao, gilingi ako na imong tupad. Usab, ing naasa ka karon padong, impyerno o langit? Okay. Gusto mo nga ako mong sultihan sa pipila ka mga timaan? Ako naman yung gisultis una, pero ako lang balik-balikon. Mga pipila ka timaan nga ang tao padong nas impyerno? Gusto mo mahibaw? Ha? Review na lang ni. Ang unag yung timaan sa tao nga padong nas impyerno, sa man, bugat ug naong. Bugat bagnaong. Nga na. Bisag musimba na sila. Mana na sila. Bugat kina sila naong. Nga ikaduha, timaan sa tao nga padong sa impyerno, dali kay masuko. Parihaning nagwali. Dali kayong masuko. Gamay lang bikil, biyaw-yaw dayong suko, dayo na. Nya, dugay maulian. Dali masuko, dugay maulian. Ang sawan, wa mo maapilan eh. Patay na ka diya. Ikatulo. Pero naidaghan ha, kanilang ikatulo. Og para nako daghan kay dinhi ang naigo. Ang tao nga padong sa impyerno, hadlok mamatay. Gilingay imong tupad. Hinaon sa man ka, hadlok ka mamatay. Nyamin gani, hadlok oy, padong ka sa impyerno. Kay ang tanan nga padong sa langit mangandoy gid nang mamatay. Kay nga naman, kahibaw man sila nga inig kamatay nila dinhis kalibutan, musod sila anang kalipay nga way katapusan. Kinsa goy di mangandoy ana? Di ba? Pero kanang wa maminaw sa Ginoo, wa masayod sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon, ang langit maoy lugar para nato, gani si Kristo ingon siya mag-andam kog lugar dito sa langit. Og ang lugar sa akong amahan, nindot kaayo, wala na'y kasakit, wala'y kamatayon, wala na'y sakit dito. Og ang mutuo ni anang maong pulong, mangandoy yung mamatay. Pero kana mga taong hadlok mamatay, wa gid na mutuo, kay padong na sila sa impyerno. Nabitaroy atong, ako lang ning hisgutan ha, basigo nakakita sa tingay mo ani, kana rong naa sa social media nga ning hatag og negative kayong comment sa atong administrasyon, labi na ni Bongbong Marcos og sa iya mga amigo, kana si Cathy Binag, Miss Cathy Binag, sunan ka ng iyang gipangsulti nga nahimo man na siyang 14 years nga kaning kapuyo sa usa sa mga close friends sa atong presidente. Nya mo iyarong gisigihag sulti nga mo lagi na nagdruga sila. Iyan ang gisulti. Purting piligruhas iyang gisulti oy. Niingnan ko siya sa interviewer kanas Maharlika o kana pang sila si sana Loren Badoy o uban pa ka Eric. Gingnan siya, wa ka mahadlok mamatay. Born again naman siya, born again Christian. Wa ka mahadlok mamatay. Unsay iyang tubag? Sige siya smile. Insa tinuod man, patyonon man gyud ko nila. Ila mo gyud ko pangitaag paagi nga patyon karon. Tungod ani akong gisulti. Nya magsigir siya katawa ba nga isa sa tinud-anay no,
kung naa na kita sa Ginoo, nga nagsunod na kita sa Ginoo, di kita mahadlok mamatay. Gani, excited kong mamatay, kay kahibaw ko nga ini kamatay nako, dritso jud ko sa langit. Kanindot anang mamatay, dritso na ko sa langit, pero kana sila, pulos na sila hadlok mamatay, kay kahibaw na sila nga padong na sila sa impierno. Naku, lupig man ko ani noong bayhana. Nakaingon bitaw ko, kay ako, ginyo ko rong ingnon, gusto na kang mamatay pa dir, maingon din ko, halina sa tingay ng tanang slatoy. Mura kong man, abisag ka mo, maingon mo, padir, okay na kag mamatay mo, ayaw sa padir, daghang pa kayong bayron nun diha. Bisa patingalis bisya palma, moingon gina nga, ayaw sa padir, kinsa may mutiwas og bayad anang inyong bayron nun. Kinsa may tuhuas mga tao mamaligyag slat, ikaw ra may mga bagagnaong diha nga nagbaligya ana ba anugunan ta, pero si Kati Binag sa iyang gipangsulti, ang iyang objective muadto ko sa langit. Sa una nga wala pa ko nibalik sa Ginoo, tipon pa ko nila, hadlok sa ko mamatay, ug para nako sakto kayo ang among gibuhat, pero karon nakita nako pagkaluoy sa atong nasod. Matod pa niya, di ko moingon hang tinuod na yang gisulti, kinahanglan pa ng pruibahan. Pero ang ako lang ba, relax kay siya nga nisulti. Ug bisan pag sinintruhay nagyumingon, nahibaw ba ka nga anytime karon nanay gasigig sunod nimo kay patio na kasa? Oo, kahibaw ko ana. Hibaw jud ko ana. Hasta akong mga anak, kondisyon na sad sila nga kining akong gibuhat, patay gyud ko ani. Kay ilang term nga gamiton, gurgurin. Gurgurin ko ani. Pero pagka-relax, ngano man matod pa niya, ako ning kamatuoran. This is my truth, and before God I am telling the truth. Mao na ningon si Kristo, the truth will set you free. So kung ikaw siguro nga nagsulti kas tinuod, di ka mahadlok mamatay. Pero bakakon kay ka, hadlok jud ka mamatay, kay padung mangkas impierno. Gikatapos ang lingi si Monto Padre, tapos ang lingi, ing na sugod karon, lingi ba? Ing na sugod karon, sabat na ko ba? Sugod karon, pwede na ko nimong patyon. Ing na kanon. Ing na di na jud ko masuko, bisag imo pa kong patyon. Nindota na no? Ay, uban ay gakusmod lang mga naong.